Mayong adlaw mga kasaka, bagong adlaw, bagong blessing na pod sa karong adlaw. Naataron diri sa balay sa ako ang maguwang kay natay buhaton diri mga kasaka. Mao ni ang balay sa ako ang maguwang mga kasaka. Wala pa siya kisami. Duha ra ni siya ka kwarto. Primerong kwarto. Ikaduhang kwarto. Nami ron diri kay nami gibuhat. Mag-installer mi og suga. Mao ni among gibuhat ron mga kasaka. Nagsilsil ko ani para butangan og PVC. Priya ni mga kasaka. Ang atong silsilanan ron mga kasaka gikan didto padung diari. Puro ni siya outlet. Napo ang para sa switch mao ni diari mga kasaka. Duha na kabuk para sa switch. Ang kanilari pikas para outlet ni dari. Riputa sa kwarto mga kasaka. Uning kirmirong kwarto mga kasaka. Gamay rin ni siya. Moro niya to ang silsilanan dari para sa switch rapon ni. Ang sa ilahang kwarto mao ni nay para sa outlet dari. CR nila para sa switch. Kaniya pod para sa switch. O glass para sa outlet. Mao niya to ang silsilanan karon mga kasaka. Padungan to sa babaw. Og napod diri sa gawas mga kasaka. Kanang duha ka poste. Butangan na siya og suga. Indot kay pagkapalit sa iyang pultahan mga kasaka. Barato ra ni. Mga 2,000 ra ni diri. Indot kay pagka-design.